Atong panahon karon kun imong sabton sa pagsabot nga lalom, naanata sa katapusang mga panahon. Kay ang nahisulat sa basahon nga gipanagna sa Biblia nangatuman na. Hasta ang mga kinaiyaron sa mga katawhan mahigugmaon sa kahilayan, mapalabi-labihon, mahigugmaon sa kwarta, hambugiro ug mapahitason, magsultig dili maayo siyang isig katawo. Mauni karoy kinaiya sa mga tao ug mitungha na ang mga gubat, kamatay, linog, bagyo ug uban pang mga trahedya. Kiniunta kung atong pamalandungon sa mga katawhan mao ang pagpahinumdum nga kita unta sa Dios mga lagad nga matinud-anon. Mauni rason nganong wala pa siya mobalik dinhi sa kalibutan, kay dili siya gusto nga ang mga tao makuratan. Maong nagpailob laman isa siya, kay daghan jud ang paingon sa kalaglagan. Pero moabot ang kapungot sa Dios nga sa iyang kalagot ibuhos ang iyang tanang kasapot niadtong mga taong gahig ulo nga wala mamati sa tawag sa Ginoo. Maong ang mga tao karon gitagaan pagpanahon sa atong Ginoo nga magbag-o aron sila dili mapunta sa kalayo nga dili mapalong nga gitawag og impierno. Mga minahal kong igsuon diha ni Kristo, ayaw ibaylo si Kristo sa imuhang trabaho, kay siya ra ang makaluwas nimo, dili ang imong negosyo. Huna-huna kini sa makadaghan kay pila ra ta ka tuig dinhi sa kalibutan. Kay sa gikaingon ko na ang tinuod nga kinabuhi wala diha sa mga kabtangan, kay ang mga butang gipiyal ra na nimo, dili na madala sa imong lubnganan. Ingon si Jesus, unsa may kapuslanan kun maangkon nimo ang tanan pero imong kalag padulong sa kalaglagan? Busa subayon ta ang sigpit nga dalan, kay sa unahan mao ang kaluwasan. Kun mohari na ang Ginoo bag-ohon niya ang tanan, kay ang tanang butang may katapusan. Mahanaw ang tanan hasta ang kalibutan. Ang magpabilin mao ang pulong sa Ginoo, dili mausab ang saad ni Kristo. Ang katawhan nga nagtuman dadon sa iyang trono, usa kini kadakong pagpahinumdom kanato igsuon. Usa karon palang daan paninuod na sa Ginoo. Anda imong kaugalingon sa pagtuman diha sa Ginoo, andama imong kaugalingon sa pagatubang diha sa iyang trono nga putli ug walay ikasaway sa iyang atubangan. Busa sik-apa imong kaugalingon kun nagkinabuhi ka ba niyang balaan, gigahinan ba nimo ug oras ang Ginoo? Basin puro ra ka social media pero wa kay ukab-ukab sa imong Biblia. Busy ra ka sa pagpakighiuyon sa kalibutan pero sa Bible wa kay nakatunan. Maong maglisod kag tuman una ag maayo bisan unsa pa kakainila kadako brangko. Kun wala ka nagkinabuhi diha ni Kristo, wala gyud nay kwenta ang tanan diha sa Ginoo.